So mga guys, nanata diri sa ato ang paliyahan mga guys. So atong isprehan niya, ato lang ibutang ang kamera nato diha mga guys. Manaan ni siya mga guys. Okay mga guys. Nani siya. Nani siya mag-spray ta sa itong ampliyahan mga guys. Okay mga guys. So mao ni siya mga guys nga muna siya atong gipang isprehan. Nya abot pa ta dito sa unahan mga guys. Diya oh. So moabot ta diha ron. Kay ato ang gamiton ng ato ang sprayer mga guys ha. Pag-spray sa patay sagbot na sad nya, di man na pwede magsagol kay mamatay man sa datong mga tanom, okay? So ini kahuman na to ano eh. Kay maghugas pa ta, take time pa ta na.